So guys, Guys, punta na siya guban. patamig uban guys. Kunting direct di ba na sakit rek. Atong kaon guys. Isugin ni guys oh. Ah, gumerek. Atong pa siya guban. Upaw gani ron rek. Dugi malay ba ito man ni rek. Ay kani putik ka tanan rek. Tawa guys, putla na siya guban. Ana say gamay say. Tawa guys, putlan to ni guban. Kay senior na siya. Pila edad mo rek? 69. 69 na daw siya guys. Gahit Na- kay rek. Ayaw laman guys, kay gahit kayo guys. Gahit kay guys. Hotdon yata na akong buhok guys. Tara guys oh. Ba guys, asan siya? Dayon nga nagdadrinan guys. Kalmar guys. No, di ba say? Di ba ibo siguro lagi like. Nakuha na guban. Tuwa na guys. Ibalik yan, ibalik. Oh, tag 5 kilo. 5 kilo ang uban daw guys. Kaya mag Sabado, asam sa Sabado na po, party ka. Party. Asa kang party? Sa balay. Balay ni Risilda. Dili. Asa? Balay ni Mayang. Ni Isay. Oh. Hanggang dito lamang guys, bye-bye.